tay tubag nga Gina ha, na kanang nag-ampo ka sulod sa tulo ka semana. Nagpuasa ka, nangangayog tabang, apan kuan, walay tubag nga miabot. Oo, kanang maka-feel good ka nga murag gikalimtan ka sa Dios, di ba? Sakto gyud. Magtuo ka nga wala ka gidungog. Apan ang tinuod di ay, ang imong pag-ampo mao'y nahimong hinungdan sa usa ka literal gagubat dito sa laing dimensyon. Taliwala sa mga gamhan ng puwersa sa langit o mga demonyo. Og kining tanan nahitabo sulod mismo sa palasyo sa usa ka gamhanang hari. Mao ka na ang usa ka punto nga kanunay natong makalimtan gud. Kung maghisgot kita mahitungod sa kanang mga dagkong panghitabo sa kasaysayan, sama sa pagkapukan sa mga imperyo o kanang pagpirma sa mga dagkong balaod. Okay, tan-awon raman gud nato kiniisip usa ka yanok nga linya sa mga panghitabo nga hinimo sa mga tao. Correct. Adunay hari nga mohimog bisisyohan, adunay sundalo nga moaway, ug mauna ka na. Apan ang mga tinubdan nga atong himay-himayon karon nagpakita sa usa ka makapakurat nga kamatuoran dito sa luyo sa tabil. Og para kanimo nga nagpaminaw karon kini dili lang kini usa ka boring na leksyon sa karaang kasaysayan. Kini usa ka lalong na panaghisgot sa usa ka talagsaon nga teksto nga mao ang Daniel kapitulo 10. Mao jud. So ang atong misyon karon mao ang pagsabot kung giun sa gayud pagpanghilabot sa Dios sa mga kalihukan sa kalibutan base sa katapusang natala nga panan-awon sa propetang si Daniel. Nahitabo kini sa ikatulong nga tuig ni Ciro nga hari sa Persya. Sige, atong himay-himayon nini. Nindot ni siya kay sa dili pa nato tukiyon kining kanang interdimensional nga gubat sa politika, kinahanglan tatong tan-awon usa ang kahimtang ni Daniel ni ining panahona. Giklaro sa atong tinubdan nga base sa kasaysayan, gibanabanan nga si Daniel ana-ana sa mga kasiyaman katuig ang panuigon. Hala, 90 years old na siya at nga time? Huo tiguwang na. Ug unsa may iyang gibuhat, nagbangutan siya sulod sa kanang gitawag sa teksto nga tulo ka tibuok semana. Wait, buot nimo pasabot, literal nga tulo ka semana? Dili ka tong propetikanhong mga semana nga kanang usa ka adlaw katumbas og usa ka tuig? Wala, literal gyud nga kawahan og usa ka adlaw. Ang pulo nga gigamit sa teksto nagpasabot gayud og literal nga mga semana. Ug kining pagbangutan dinhi gilangkuban sa usa ka estrikto kaayo nga pagpuasa. Unsa ka istrikto ba? Wala siya mikaon og mga lamyang pagkaon, walay karne o bino nga misulod sa iyang baba, og walay siya gidihog nga lana sa iyang kaugalinon nga kuan maoy timailhan unta sa normal nga adlaw-adlaw nga pag-amping sa lawas sa mga Judios. Grabe no? Kung atong hunahunahon sa modernong panahon karon, mura kinig usa ka grabing bersyon sa usa ka dopamine detox. Kabalo ka ng uso karon diin biyaan nimo ang social media, ang asukar, ang mga kalingawan. Sakto kanang tanang lami ang butang biyaan, aron lang ma-reset ang utok. Oo. Dili hinuon siya nagpagutom ug maayo nga kanang mamatay siya. Kundili igo rami kaon sa pinakasimple. Apan naghunahuna ko sa iyang pangidaron nga 90. Ngano man nga mo pailalom pa siya sa ingon ning nga pisikal ug mental nga kalisdanan. Makapang-utana gyud ta ani no? Oo. Kay unsa may mekanismo dinhi? Nganong kinahanglan man gid siyang mag-detox sa ingon ini nga paagi aron makadawat og mensahe? Kung atong lilion ang mekanismo, dili kini pagpaantos sa kaugalingon, isip porma sa silot. Ang lalom nga kahibalo mahitungod sa mga plano sa Dios, nagkinahanglan og usa ka kanang frequency sa hunahuna nga dili nimo makabot kung puno ang imong lawas og utok sa mga kasaba sa kalibutanong kalipay. Sumurag static sa radyo ba? Nga kinahanglan nimo i-tune in og maayo? Maudjud na, nasahiran nato sa atong tinubdan nga kuan, wala pa himpit nga nasabtan ni Daniel ang pananaw sa mga naunang kapitulo. Labi na sa kapitulo 8 ug 9, nga naghisgot sa umaabot nga kalisdanan nga mudanggat sa iyang katawahan. Naglibog pa dayaan siya at nga time. Huo, og ang bugat nga mga pagkaon, ang bino, ang kanang kalibutanong pagpahayahaya, kining tanan makapaluya manggod sa atong espirituhanong pagbati. Pinaagi sa pagtangtang ni ini, gipahait ni Daniel ang iyang abilidad sa pagpamati. Bali, gibutan niya
ang iyang lawas og utok sa usa ka kahimtang diin magabatag siya og mga butang nga lapas sa ordinaryong pananahon natong mga tawo. Correct. Giablihan niya ang iyang kaugalingon alang sa usa ka realidad niya dili nato basta-basta makita. Ug para sa mga ugma nga nagpaminaw karon, pangutana sa imong kaugalingon ha, unsa kadaghang kasaba o kalibutanong distraction ang atong gipasulod sa atong mga hunahuna kada adlaw nga maoy nakapabungol kanato sa mga tubag nga dugay na natong gipangita. Nindot na ang nga pamalandong, ug kana ang nakapahimo sa iyang pag-andam nga mahinungdanon kaayo. Tungod kay ang iyang tulo ka semana nga grabing pag-focus, misangpot man sa usa ka kalit ug makapahinghanghang engkwentro nga nakapatiyog sa iyang tibuok pagkatao. Unsay nahitabo human sa 21 ka adlaw? Sa ika-kawahag upad nga adlaw sa unang bulan, nagbarog siya daplin sa dakong suba sa Hidekel nga nailhan usab nato karon nga suba sa Tigres. Unya kalit lang, adi na'y nagpakita. Og atong klaruhon ha, wala siya nakakita og kanang yano nga taong may mga pako og nagdala og alpa nga murag kupido. Halayo ra kaayo ana. Kining binuhat nga nagpakita sa kanya, kuan makalisang yod. Nagsulop siya og lino, may bakos nga purong bulawan sa ufaz. Kuyawa. Ang iyang lawas, murag beril, kana bitawng usa ka klase sa sinaw ug silaw nga bato. Ang iyang nawong murag nag-ilab nga kilat, ug ang iyang mga mata murag nagkalayo nga lampara. Wait, murag dili man na ordinaryong anghel lang, no? Dili gyud. Ang iyang mga bukton ug tiil murag sinaw nga tumbaga. Ug kun musulti siya, ang iyang tingog daw dinag-ok sa bagang duot sa katawhan o usa nga naghaguros nga bagyo. Oh, imagine man na nagtindog ka tapad sa usa ka nuclear reactor nga walay panagang o kanang usa ka binuhat nga hinimo sa puro nga nagdilaab nga enerhiya. Kung ako ang anaa sa posisyon ni Daniel, mawawas ki siguro ko panimot. Normal ra gyud na nga reaksyon. Apan kuan, adunay nakapatingalan ako sa teksto dihi. Nag-ingon ang tinubdan nga si Daniel lang ang nakakakita nining maong binuhat. Ang iyang mga kauban nga anaa ra unta sa palibot, walay nakita. Ngano man kana? Kun ato kining sumpayon sa gibuhat ni Daniel nga kanang pagpuasa sulod sa tulo ka semana, makita nato nga siya lang ang anaa sa saktong espiritualong kahimtang aron makakita ni ini nga dimensyon. So ang iyang mga kauban out of tune sila. Oo. Apan bisan kon wala makakita ang iyang mga kauban sa maong binuhat, nagingon ang teksto nga nakabatyag gihapon sila og hilabihing pagpangrug og kahadlok. Maong nanagan sila aron manago sa kangit-ngit. Susamag yun kini sa kanang mga mananap ba nga makabatyag sa usa ka linog sa dili pa mo abot ang aktwal nga pag-uyog sa yuta. Sakto yun nga pagtandi. Wala sila makasabot kung unsa ang ana sa palibot, apan ang ilang tibuo kalawasan nakabatyag sa grabing puwersa. Dili kini usa ka butang nga makita lang sa ilang mata, kundi usa ka presensya nga nakapatayog sa ilang mismong bukog. Ug alang kang Daniel nga direkta gayud nga nakakita niini, ang epekto mas grabe pa. Nawalan siya sa iyang pisikal nga kusog, nangilad, ug nahimong luspad ang iyang nawong. Grabe nga physical reaction, no? Hoo, ug sa pagkadungog niya sa tingog niini, natumba siya nga nahinalok sa usa ka lalong nga pagkatulog nga nakaatubang ang nawong sa yuta. Kining maong pisikal nga reaksyon, parehas kaayo sa nasunatiaan ni Apostol Pablo sa dalan paingon sa Damasco. Katong gibutaan sa siya sa kahayag. Korek. O kanang paghulagway ni Juan kang Kristo sa Pinadayag Kapitulo 1. Gipakita sa atong tinubdan nga lagmit, si Kristo mismo sa iyang wala pa nagpakatawo nga porma, ang unang nagpakita kang Daniel ni atong higayona. Apan kun si Kristo o usa ka gamhanang anghel man ang nakigatubang niya, ang sunod nga panghitabo nagdala og dakong katingala. Kinaay usa ka kamot nga mihikap kaniya. Si Anghel Gabriel ni, base sa dagan sa istorya. Oo, si Gabriel na kana. Og mipabarog si Gabriel kaniya sa iyang mga kamot ug tuhod, bisan pa nga nagkurog gihapon si Daniel. Og ang nakapanindot kay gitawag niya si Daniel og taong gimahal pag-ayo.
Nindot kayo na nga part, kini nagpadayag sa usa ka lamong nga kamatuuran bahin sa kinaaya sa mga langit nung binuhat. Kasagaran man gud aduna kitay sayop nga pagtuo nga kanang mga anghel ug ang Dios kay strikto kaayo nga tigpatuman sa balaod, andam mo silot ug manghadlok ba. Bitaw ka ng murag pulis ba? Pero dinhi, bisan sa ilang makapalisang nga gahom ug pagkabalaan, ang ilang tinuod nga tuyo mao ang paghupay ug paglig-on sa tawo. Andam sila nga moduko, mohikap sa usa ka nga tigrog na tigulang ug musulti kanya nga siya gihigugma o gipabilhan gayud sa hilabihan dito sa langit. Nindot kaayo ka na nga pagtuluan apan dinhi na gid ni mahimong labing makapainteres nga bahagi sa teksto diin ablihan gayud ang tabil sa kasaysayan. Aha, ang rason nga nga dugay siya. Oo. Human pabarog ka si Daniel, gihatagan siya sa anghel og rason nganong nalangian siya og abot sulod sa tulo ka semana. Ug ang rason kay natanggong siya. Natrapik sa langit nung dalan. Giingnan niya si Daniel nga nadungog na ang iyang mga pulong sukad sa unang adlaw nga siya nag-ampo. Apan ang kanang prinsipe sa gingharian sa Persia, nibabag kanya sulod sa kawahan og usa ka adlaw. Kining part nga kini maoy makapakurat sa kadaghanan. Wait, pagulat usa. Giunsa man pagpugong sa usa ka tabahong hari, ang usa ka langit nung anghel sulod sa tulo ka semana. Nakikiaway ba ang anghel gamit ang espada, batok sa mga gwardya sa hari sulod sa palasyo? Siyempre dili. Kay kuan man gud murag dili man ka naluhikal nga magkumbati ang usa ka immortal ug usa ka mortal sa ingonyana nga paagi, di ba? Dili dayod kini usa ka pisikal nga komprontasyon sa mga espada ug taming. Dinhi ipadayog ang lalong nga mekanismo kung giunsa pagdagan ang kalibutunong politika sa luyo sa atong makita. Kining kanang prinsipe sa Persia nga gihiskutan, wala lang nagtumbok ang Haring Ciro nga usa ka yano nga tao. So kinsa man diay? Nagtumbok usab kini sa dautan og espirituwalong gahom nga nagpaluyo sa ginharian nga maos si Satanas ug ang iyang mga puwersa. Si Satanas naggamit sa hakob na interes, kalibutan ng palisiya, kagarbo og mga kahadlok aron impluwensyahan ng hunahuna o pagbati ni Haring Ciro. Busa usa kini ka gubat alang sa hunahuna sa usa ka lider. Apan kuan, giunsa man pag-impluwensya sa usa ka anghel ang usa ka hari aron batukan kining mga dautan nga hunahuna. Gihunghungan ba niya iyang dunggan inig gatulog niya? Sa usa ka paagi nga dili pisikal. Huo, imagine na ang senaryo dito sa palasyo sa Persya. Naglingkod ang hari dito, naghunahuna kung unsa ang buhaton mahingod sa mga Hudyo ug sa pagpagawas og mando aron kanang matukod pag-usab ang templo sa Jerusalem. Nga maoy usa ka paborabling mando nga kuan magsugod sa dakong propesiya nga 2,300 ka adlaw, di ba? Sakto jud. Karon, sa usa ka bahagi ang mga daukang puwersa naghatag ganya og mga rason aron magduha-duha, mga hunahuna sama sa makapahuyang kini sa imong imperyo o kanang mualsa unya kining mga tawana o kahaon say isulti sa imong mga magtatambag kun magpakita ka og kaluyoy. Mga rason nga paminawon unta sa usa ka politiko. Maugyod. Apan sa pikas bahagi si Gabriel nagdala sa impluensya sa Dios, nagpukaw sa iyang konsensya, naghatag og gatin-awan sa iyang hunahuna ug naggiya sa iyang mga desisyon paingon sa saktong direksyon. Apan kun mao ka na, nganong naabtan man og 21 ka adlaw? Usaman kahagagamhan ng anghel si Gabriel ug ang Dios pa jud ang nagpadala kanya. Kanang pangutana ay diha. Dili ba mahimura unta niyang pugso ng hari? Kanang murabag i-mind control niya aron mo pirma dayon sa mando sa unang adlaw pa lang. Kini nagpakita sa usa sa mga labing sukaranan og sagrado nga balaod sa universo. Nagitahod gayud sa Dios. Ang kagawasan sa pagpili o kanang free will nato ba? Walay gigamit sa Dios ang iyang gamhanang puwersa aran lang i-override o pugson ang utok sa hari. Bisan pa kung kinihinungdanon kaayo sa iyang plano. Bisan pa. Bisan pa man kung siya usa ka hari sa usa ka gamhanang imperyo, ang iyang katungod sa pagpili, iya gihapong kugalingon.
Mao nga miabot og 3 ka semana, naglisod manggod ang hari taliwala sa nagkasumpaki nga mga impluwensya ug emotions. Nagduha-duha siya adlaw-adlaw. Busa samtang si Daniel nagantos sa iyang pagbuasa dito sa yuta og naghunahuna nga basin wala siya tubaga sa Dios. Dito sa palasyo, kuan, nag-aso-aso ang panagbangi tali sa mga langit ng puwersa. Aron lang makuha ang uo sa hari nga dili lapason ang iyong free will. Maugid na ang tinuod nga nahitabo. Para kanimi nga nagpaminaw karon nga mibati usahay nga daw gisalikway ang imong mga pagampo, kining bahina sa teksto makapausab gayud sa imong panglantaw. Kung adunay paglangan sa imong gipangayo, dili buot pasabot nga nagpakabutabungol ang Dios kanimo. Correct. Usahay adunay gubat sa luyo. Ang leksyon dinhi, mao nga kanang adunay komplikado nga proseso nga nagpadayon sa luyo sa tabil. Usahay, ang pagtubag sa atong pagampo nagkinahanglan og paglihok sa laing tao, nga nagkinahanglan og taas nga panahon aron makumbinse og makaamgo sa saktong buhaton. Ug tungod kay kusgan kaayo ang pagbabag sa mga daotan dito sa palasyo sa Persia, ug nagdugay ang hari sa paghimo og desisyon, naghinahanglan og tabang si Gabriel. Naglisod na siya to. Huo, ang pag-atake sa mga daotang puwersa ngadto sa hunahuna sa hari, hilabihan kabugat kay gusto nilang pugnan ang plano sa Dios. Og dinhi miingon si Gabriel nga si Miguel, isa sa mga pangulong prinsipe, miahi aron pagtabang sa kanya dito sa palasyo. Okay, wait ha. Kinsa man gayud kining si Miguel. Tungod kay ang pag-abot niya maoy kanang nagbalitab sa sitwasyon dito sa palasyo. Kasagaran gud kung makadungog taan ang ngalan sa kultura nato karon. Maghunahuna ta og laing anghel nga kanang nagdala og nagdilaab nga espada. Huo, mao na ang kasagaran natong makita sa mga pictures. Apan ang atong tinubdan, unay dayon dako kaayo mo revelasyon bahin niini. Ginunsaman nila pagkahibalo kung kinsa gayud kining Miguel nga gihisgutan ni Daniel. Kuan atong susihunong hinay-hinay ang mga ebidensya nga gihatag sa atong tinugdan pinaagi sa pagsumpay sa nagkalain-laing teksto. Una, ang pulong nga Miguel mismo sa Ebreo nagpasabot og siya nga sama sa Dios. Karon, kung atong tan-awon ang Judas bersikulo 9, gitawag dito si Miguel nga arkanghel. Ug ang arkanghel o nagpasabot ka nga pangulo sa mga anghel, di ba? O ang labing labaw kanila. Sakto. Wala kini sa plural nga porma sa orihinal nga pinulungan. Buot pasabot, usa ra gayod ang arkanghel, dili na usa ka grupo. Nakuha nako. Busa usar siya ka persona. Dili tini usa ka titulo nga gibahin-bahin sa daghang anghel. Apan giunsa man pagkahibalo sa atong tinugdan nga dili lang siya usa ka kanang taas nga ranggo nga anghel, kundi labaw pa niya na. Diha na mosulod ang uubang teksto aron makumpleto ang hulagway. Kung atong ikonekta kini sa mas dako nga hulagway, sa unang Tesalonica 4 versikulo 16, gisulat ni Apostol Pablo nga, o inig anhi sa Ginoo aron banhawon ang mga patay galing sa mga lunggunganan, madungog ang tingog sa arkanghel. Okay, madungog ang tingog niya, unya. Karon, kung imong idugang kana, sa gisulti ni Jesus mismo sa Juan 5 versikulo 28 nga ang tingog nga magbanhaw sa mga patay mao ang tingog sa anak sa Dios. Hala, Makita na nimo ang lalom nga connection. maugyod. Boom. Busa ko ng anak sa Dios maoy musingit aron pagbanhaw sa mga patay. Ug kaana nga singit gitawag nga tingog sa arkanghel. Ug ang arkanghel mao si Miguel. Si Miguel mao ang anak sa Dios, si Kristo mismo sa wala pa siya nagpakatawo isip tao. Wala jud ka nasayop. Wala magpadala og dugang ordinaryong mga anghel, ang Dios. Mismong ang anak sa Dios ang mikunsa dito sa palasyo sa Persya aron luwason ang sitwasyon sa dahang mibabag ug maayo ang mga puwersa ni Satanas. Grabe, ingon anak ka-importante ang atong mga pag-ampo. Gayud, ug sa dahang miabot si Miguel aron atubangan ang kaaway dito sa palasyo, gibiyaan ni Gabriel ang palasyo ubos sa iyang pag-atiman. Kini naghatag og kahigalunan nga makaadto si Gabriel kang Daniel aron ipasabot ang mga panghitabo dito sa luyo sa tabin. Unsay gisulti niya kang Daniel adto?
Gipadayag dayon ni Gabriel kang Daniel ang usa ka taas nga kasaysayan sa umaabot. Dili lang sa panahon ni Daniel kundi sa kanang gitawag niya og daghan pang mga adlaw. Usa ka propesya nga moabot sa katuigan ug gatusan ka mga tuig nga naglakik usab sa mga pagpanglupig nga masinyatan sa simbahan sa Dios. O pagdangog ni Daniel niya ng mga umaabot na kasakit o kalisdanan sa iyang katawan, nawala na usab sa og umoy. Nadasmagan siya sa hilabihing kabugat sa umaabot. Oo, kay lisod manggud daw dawaton nga maghantos ang imong mga kaliwat. Apan unsa may gibuhat sa anghel. Gihikap na usab siya, gihatagan o gininawa, o giingnan, o taong gimahal pag-ayo, ayaw pahadlok, ang kalinaw maana kanimo. Pagmalig-on, oo pagmalig-on. Ug nadasig intawon si Daniel nga maminaw pag-usab. Nindot kayo ang pagpalig-on sa Dios dito. Apan wait, nailaing gisulti si Gabriel sa wala pa matapos ang maong kapitulo, nga gusto na kong tukyunan pag-ayo nato. Miingon siya nga mobalik siya sa Persia aron makig-away sa prinsipe sa Persia. Ug inigbiyan niya, moabot ang prinsipe sa Gracia. Unsa may pasabot ni ini? Nagbalin-baling siya og kaaway gikan sa usa ka imperyo nato sa lain. Adunay lawom nakahulugan sa pinulungan nga gigamit dinhi ug gipasabot kini og maayo sa atong tinugdan. Ang pulongong nga gihubad nga uban o kanang with sa Ingles nga gikan sa Hebreo nung pulong nga wala nagpasabot nga makig-away si Gabriel batok sa mga hari sa Persya sa tanang higayon. So unsa day iyang gibuhat ngadto sa hari sa Persia? Ang tinuod nga konteksto nini kay makig-away siya kauban o kanang maghatag og giya og suporta sa gingharian sa Persya. Nagpasabot kini nga ang impluwensya ug suporta sa Dios padayon nga moabag sa imperyo sa Persya samtang nahisubay pa kini sa kabutason sa Dios. Sama pananglit atong kanang paghatag og pabor ug kagawasan sa katawan sa Dios aron makabalik dito sa Jerusalem. Busa sa ato pa, ang imperyo sa Persya wala nagbarog ug nagmalampason tungod lang sa ilang military power o katakos sa ilang mga general o bisan sa ilang bahandi, kundi tungod yay kini sa langit nung suporta. Correct, Jude. Ug sa dihang, kuhaon na ni Gabriel kana nga suporta sa umaabot, kanang bahina nga nag-ingon inigbiya niya didto na matapos ang pabor sa Dios nga ato kanila. Mahugno ang ilang gahom ug ang bag-ong imperyo, ang imperyo sa Gracia, ubos ni Alexander the Great, maoy mupuli isap labing gamhanan. Mauaw ka na ang mahitabo. Pulos day ang kiniparte sa usa ka gitakda nga hanay sa panahon ug paggiya sa Dios. Kana mismo ang gipakita dinhi. Ug tungod niini, makita nimo ang usa ka talagsaong kadena sa kahibalo diha sa universo. Gisultihan ni Gabriel si Daniel nga sa tibuok kalibutan yantong panahuna, walay laing hingpit nga nakasabot ni ining dako umakuting plano gawas kang Miguel ug kaniya. Sila radyo duha ang nasayod. Oo, ug karon pinaagi ni ining pananawon, gidugang nila si Daniel ni ining talagsaong kadena sa kahibalo. Wow! Ang Dios, si Kristo nga mao si Miguel, si Gabriel ug usa ka matinudong nga propeta dinhi sa yuta. Kini nagpakita kung unsa kadako ang pabor ug lalom nga kaalam nga andam ihatag sa Dios ni adtong kinsa andam nga isakripisyo ang ilang kahararuhay aron mangita kaniya sa kinasingkasing. Kini nga panaw, gikan sa usa ka hilom og istrikto nga pagpuasa sa usa ka tigulang nga lalaki daplin sa suba, ngadto sa pagpadayag niya adunay usa ka dakong espirituanong komprontasyon dito sa palasyo sa labing gamhanang imperyo. Kanang makausab gayud sa panglantaw nato sa realidad. Dako kaayog epekto. Busaon sa may pasabot anay tanan para nimo. Para kanimo nga nagpaminaw karon, kini nagpahinungdom sa aton nga ang kasaysayan ug bisan ang atong kaugalingong mga kinabuhi karon, wala naglihok sa usa ka random lang na direksyon. Sakto. Luyo sa kasamok sa mga balita karon, luyo sa mga debate sa Senado ug mga desisyon sa mga presidente, dili lang mga tao ang nagdula sa entablado sa kalibutan. Adunay usa ka lalom nga panagsangka taliwala sa maayo og dautan. Alang sa matag kasing-kasing,
Ilabi na sa mga leader nga adunay gahom nga makaapekto sa daghang kinabuhi. Og importante nga hinumduman nato nga ang mga pamaagi sa langit walay mausab. Ang atong kaugalingon kagawasan sa pagpili o free will gitahod gihapon sa labing taas nga level sa universo. Ang mga anghel dili mamugos apan padayon silang mag-impluwansya alang sa maayo. Kana ang timan-an jud nato. Og ang labing mahinungdanon, ang komunikasyon tali kanato og sa langit pinaagi sa pag-ampo nagpabiling himpit nga bukas ug efektibo karon. Parehas ra jud sa panahon ni Daniel. Walay gibutang nga babag ang Dios nga lingsing sa bisan kinsa nga kinasingsing nga moduol kanya. Kana ang kamatuorang naghatag ka na to og kaayos ug jud. Og ani ang usa ka makapukaw nga hunahuna nga akong ibilin kanimo karon kung adunay hilom apan grabeng spirituahunong nga gubat nga nagakahitabo aron impluwensyahan ang hunahuna sa hari sa Persya, libuan kataon na ang milabay, unsa kaha ang mga puwersa ang nagkumbati karon mismo sa luyo sa mga siradong pultahan sa mga opisina o palasyo sa atong modernong mga lider. Samtang naghimo sila og mga desisyon nga makaapekto sa matag usa kanato. Makapahadlok o makapahingang-hanga nga hunahunaon. Hunahunaa ka na pag-ayo, samtang magtanao ka sa mga balita unyang gabi. Ipadayon ang imong pagpangutana, padayuna ang imong lalom nga pagtuon, ug ayaw undang sa pag-ampo. Kay adunay na minaw, ug naglihok dito sa luyo sa tabel. Hangtod sa atong sunod nga lalom nga panaghisgot.